Hi mga kamanang! Um, Magutang mata karon, no? Ni-relax ta ganiha. So, I just want to share ganahan kaayo ko sa humili ganiha ni Father. Sayang giingon nga bulahan ang tao nga gidaog-daog, bulahan ang tao nga gilibak, bulahan ang tao nga gakalisod tungod kay atong matagamtam ang gugma ni Jesus, no, sa ato ang Ginoo. Tinuod jud to no nga giingon ni Father, usa ko nga naka-experience tungod kay sa akong kinabuhi aduna jud mga kalisod nga mokalit na lang ko og hilak tungod kay di na ako makaya ang mga problema, but sa pagtawag sa pakig-istorya sa pag-ampo nako sa ato ang labang makagahom dito na feel nga naa gyud ang Ginoo sa ato ang kasing-kasing. Labi na kung kinasing-kasing ang imong pagtawag, kinakasing-kasing mo pag-ampo. Makaingon ko nga sa mga problema sa akong kinabuhi nga tagamtam karon, wa ko laing gisaligan kundi ang labaw makagagahom. Mao nga base sa akong experience natandog ko ganiha, na-touch ko ganiha sa maong misa kay akong nabati nga grabe jud no, kada bitong inig-istorya sa pari about sa iyang humili kanang manimbawt yung walhibot tungod kay na-experience nimo kung unsa katinuod nga naa gyud ang Ginoo nga motabang sa atong kinabuhi. So mao na nga ako bahala na og bisag unsa pa ang mga istorya no nga akong nadungog sa mga istorya nga ako ang nasinati sa ubang mga tao. Kanunay ko gapadayon ko sa pagtawag o pagkihinabi sa atong Ginoo. Mao na nga kung naatay mga problema nga bugat kaayo, di ta magduha-duha og ampo o pakig-istorya niya kay moduol gyud siya, maminaw gyud siya. Nabito na giingon no nga kung unsa kahigpit ang imong pag-ampo, naa jud ang Ginoo. Bisan pa og di ditso niya tubagon apan sa umabot tubag gyud siya, iya gyud nang i-answer dyan niya ang mga prayers kung sa mga pag-ampo niya. So mao na nga ako ang na-experience ganiha, just sharing, bulahan ang tao nga naka-feel og kalisod tungod kay ana na to mabati nga anaa gyud ang labaw makagagahom sa atong kinabuhi. Thank you mga kamana for listening.